Mag-unsam na research nga hasta mang pagkamingawan ng dalana dre. Punta na mo kang mag-unsa magdakop ta diri. Di mo isugo sa tuwa. Nana po ng kabuang ni mo no dre miyutan ni mingaw kayo ang tay madakop dre. Lagi mga agi diri ron kay kanang mga kuan kanang namay dakop sa highway mo ana na sila mo di sila agi manglakto di. Diri ta kita salo sa mga to sa kuan. Grabe na po kay utok sa gamay search no. Oy, Maski nanara ka ba na po kay utok. ano eh. Maabot ba dai kog search ug dili ko yutok. Nga dito ko unahan. Oh sige dito ka. Dito ko. Diri na ko. Oh. Dakop ni. Ah, grabe. Diri na gani ko niagi kay suot kini diri. Grabe amura mag ako gituyuan ning dakupan ni. Lahos sa lang guro pa ni no. Sige dili ni dakop. Dili sa balik. Dili ba check atong papel ale? Sir, medyo na ako nadala sir. Ano man? Na dili kay ko nagi sa concert, wag kay ko nagi to sa highway sir kay ang papel mo gud ni sir na pilit sa supaw. Pagnuang mo na imuhang istorya oy. Lagi lain-la nadala sir ay. Asa po daw siya pa ron? Kalitonon pa pud sir. Hey, kuha na ba kay? Pati naman naghahanap violation din eh, oh. Oh, Sir, gini oh, bawal man eh, kay gilo. Ang pidikap man nga pintura. pagtae ka ni sir. Oh, gamay pa kay kagligid. Eh, paraplin sabi kay, sabutan na to ni. Ya, unsa man ni sir? Oh, pati naghahanap violation mo, lapok ko yung gayo. May pa kagligid. Ya, sa may tirada to ani. Kag makarga ani ba? Dili ni mangyo sir. Wa gihangyo ni. Wa magihangyo sa palengke. Diri pa noon. Check sa natin niya. Sige sir. Oh, bura-bura pa jud ka oh. Bura-bura. Oh, Uso mong gunaron sir. mo lagi na uso. Pagkagat ko ng uso ba? Oh, hugaw kay plate number, hugaw. Wala pa po nga limpyon sir bagay ni ulan mo gabi igon. Oh, gani no. Yo, bawal man eh. Pag ano ni ko ano, sayon nga usa man na oh. Mariwana na sir. Nagmarawana ka? Wala sir ay. Oh, nung mamay na na. Tagalig violation ba? Eh, tago sana akong kauban ko eh. Sir, Di ba siguro kahangyo ka ni? So, push ba push? Balmon pat ya sila ano Yes, ate. Layla ba Layla? Asa awan matay. Kaning sarjo sig panawag. Bilang. Sa. Sa. Yeah. Sige. Oh, Dulag ano ba kay ni? email, matay na noon. Trabaho, sige, magdulag. ML, ay, palitan ka RC ron. Check na kay muna trabaho. Mayap ligid ning motora ni. Check na, kargahin ang violation. Ikaw Kargahin kay gulo. Tiga kahangyo sa kuwaro kin. Matay ko dito si panawag. hindi ko mangyo na sir. Hangyo. Gi awag to pilde rank down na noon ta. Wa ta isa ka star. Gagmay ligid. Sa ang sa usay nakaon ni mo imong nigilo yung motor. Awan ang kolor og tae. Uso na ron sir. Uso bahuag trip ninyo eh. Gusto daw. Uso no. Taylok kay concept nyo ha. Grao bura-bura pa yun. Sus nakuwag mga anak yun. Bura-bura. May bigid. Ugo pa yung plate number. Plate ka. Taylok nga. Wala mong guna na limpyon sir kay ulan gabi ba. Tapos di yun ako kay dapat magtaylok kay mo yung lipiwan dayon. Ugo ko ano plate number no. Unsa may motora bahua pag trip nyo. Color niya, hilo, tae niya. Taylok. Maho, tae. Taylok yun. Eh, panapli na ito be. Tama kay sa color guide niyang kaya hadyo ko yun. Pangalan nga taylok-taylok. Ako na ko ibutang sir. Dito na, panapli na ito. Nagkanag violation ng mga Eh, pasok na dito kay dugang na sa mga kuwan ron. Lukson. dako yun na ron. A few moments later.
Yasa ni mo pulisa oy. Dili kay kita sabi kay pero dako. Kana po sa dire. Ako ra isusunod yung dako pa ni. Dini maayo lagi buhat to. Karo kay nagtalikod mo. Palungong ni motor. Prab. Pag-gross ay tama di ko may lang padulong ko. Nanuha dyan mo ba? Hoy! Balik dire! Ito, madakpa ko nyo. Ano yung kamaro? Kalibar ako na. Atos, gaas na mo dira. Uy, nagdakop sila, Sard. Di lang kumadlok ko na ni. Di ko madakpan kay ko yung motor. Bawon, helmet pa po ko, aron di ko ilan sa mga barkada nga pakan kong tambubuan. Ulong ko na be. So, may trip yung bataan eh. Puro mag-on kagawas. Dong! Ano naman, unsa ba ka? Unsa man? Ano na, helmet man ka nga, wak man kay motor. Unsa ka? Ayaw, buhat ka mo kabrod. Tanawa ko ninyo akong nang, isang batiya, marag predator. Ug isuot ko na yung gwapo ko. Babay na mo eh. Hala, dakop Hilong bakit magdunggan ta? Huwag ganin niuno ko kay True, mangharang. Kasama mo tingin mo laos ta ron. Sayang itong bitar-bita to. Ang dagko kay sila ganda ka. Nga dagko kay kagkaon, kinahanglan kita lang. Sirok-sirok kita no, dadala gid kog silupeng kay pang BH. Kay dito tam laos to. Laos to. Butong jud kayo, sirok ka to. Para. Oh, pre. Asa ang mga to? Sir, mga kami ba? Pag-ialam si Pig. Pre, palungas na be. Palungas na. Pinang kanda kayo to ning. Check ang ban. Akay ko andi lisensya, registro. Sa balay sir. Uy, nga. Lukat ka lisensya, ibilin sa balay. Dala kag motor bilin mo lisensya. Ya, sa meron. Sabot mo na, nagkaki-violation no? Daon man ni sir, pila mo ba yan? Pamutan lang siguro nga mo ni. Check. Oh, gagmay ligid. Gagmay ligid ba? Pila magbayad anang gamay ligis sir. Dismil. Oh, Ala. dismil. Pila ra may kwat. Dako Okay, sa mirror ro. Mirror. Ginuang. Isa ka nang Oh, sige, 30 mil na tanan. Grabe. 30 mil. Katris ra magi kwarta na mo isa pilay mo ha. 5 ra gyud. Ikaw be, amot pud be. Oy, ako ano motor. Tamo na bahala ng motor di oy. Yakan niyo. Papa oh. Na. No, saan niya na eh. Saan niya ron? Impam. Oy. Impam lang Ikarga niya. ikarga nito sa mobile. Ala Andre. Ilang yung kauban na. Ala na. Ibitaw na mong motor. So, hi guys. Sabot na ron sa adlaw karon nga Domingo no, sa kahaponon. So, salamat kayo sa paghuman sa video no. Video na mo karon. Salamat kayo guys, mga kabinsoy, salamat kayo. O ngayon mi og tabang sa inyo guys, bisag sa YouTube lang. Ngayon mi og pa-subscribe sa mong YouTube kay nakuha na namo ang watch hour sa YouTube. Salamat kayo sa inyo nga nagsuporta sa mga o nagpadayon og suporta. Ngayon may ninyo og gamay nga tabang pag-subscribe sa mga YouTube channel aron maka sildo-sildo na tagamay. Salamat kayo sa inyo sa mga way puwas nga pagsuporta sa mga sa among nagatanaw sa mga video. Salamat kayo ninyo. So karon mag-shoutout ta. O sarugod taon ta. Shoutout mo. Shoutout ko kay Biboy Santos Pelera. Kaya gwapo na siya. Og si Raymart Santos, o ka John Blanco, o ka Ramram Chavez, Maestro Klubong, Rasa Santo Niño. Shoutout. Tapos umama nga sa gawa sa trabaho. God bless. Pro ko po. Shoutout ko sa akong may gagodra sa Tagum, sila Kuya John Mark, o si Kuya John Ray, o si Tata, shoutout Raya. Shoutout kong mamang papa. Ora. Pinda ma.
Shout out po na kong mami na papa. Shout out. Shout out. Shout out kung kaibigan sa lima no og nila SB Pinosa og sa kong maamal pod og sa kong papa. Shout out. Shout out ko kay Rico Tan. Maabot pa rin ko sa grade 11. Wait, shout out day guys. Shout out sa mga classmate. Mana? Pati yung lang. So, ano, manag shout out akong kauban. Kung sarap yung taon-taon. Karon nasawa na ko niyang mga nagpa-shout out sa kuha. O, karon nasawa na ko ni si kuha. Sa YouTube ni siya. Shout out ako si Rupo Boy TV. So, vlogger po niya siya. Vlogger po niya siya, no? Si Rupo Boy TV. Salamat kay Idol sa pag sa amuang video o pagsalig sa amuang kuhan ano lang shout out mo dia o shout out po ko kay kuano April Jan Antiquando un santo o si Armand Deb Ramos Mundihar o si Joymar Lantixe Antipuesto sige gini siya ko shout out kanos ano sa shout out Dara Idol, shout out natin ka. Og si Jimar Esteban from Negros Oriental ni siya. Layo na kay giabda na tong video guys. Og kini si Ma'am Lorita Rama. Idol kay niyang Binsoy TV, ma'am. Salamat kay si muhang pag tanaw sa mong video, ma'am, sa Kwan. I know nga nalingaw ka, ma'am. Salamat kayo. Kini po si Kwan, Boxer Jmar. Shout out mo idol, taga Sikihor ni siya. Ya, shout out po ko sa Kwan. Kuha na niya mo ang jersey. Bago na mo nga jersey. Si Rosilindo Lingko Pinis. Salamat mo idol. Salamat ya sa pagkuan sa muang kuan. Ya naka kuan give me sa mo jersey, nakahangyo mi gamay sa gamay. Salamat kay idol. Salamat kayo. Oh, nakoy bahabol nga shout out ko sa mga kaliwat oras sa Banate. Shout out sa inyong tanan. Amping sa pag rides, motocross o sa mga mga trail ninyo. Kuan amping, ride safe. So, dire na no, tunang sa sunod na po Domingo sa pag kita na to og tanaw sa mong video. Salamat kayo. God bless always. Amping para way lumping. Right.